De, Kana ba pod? Paghukad be, kay gigutom na ko. Ikaw di ay mulingkod naman ka diha. Ay, sus, no, ikaw lang, paghukad ba? Pakasayon, diha na ka oy. Pabagwa ka na kung ikuha dito. Oh, kay sugo. Ikaw na lang gud hukad gud. Mahay jud ko ba? Kuha ta ka dito. Ah, Abot diri. Subuon na ta. Ah, imo na ba ya kung gipugos jud og kwan ha? Dala dire. Magani mo ta kumuuban. Dapat lang imo pagsulbihan. Ah, kuyawa man mo silbihan ka. Sama ka, Ningon na maray lang ugod. Sama ka, napungkol ka. Ah, servisyo ka. Maray lang ang ko ba. Ah, maray. Wa ka na pungkol. Di ka angay mag tinuoy diha. Grabe naman ikaw. Oh, Ang kutsara. mara ka. Mara ka. Yahay kay ka mo. Lingkod na ka diha. Di ka kabalo mo. Pukad. Unsa na? Ano, oras ka naman? Mura na sudan. Sus, mili pa yun ka. Nakasagrasya, mili ka. Tayo na lang anak, kaya sudan. Respect maguko na abon na kung nailitsyon manok kay mo kong gilitrit ganito. Nanini gulad. Asa man gusto dili mo kaunon di ay. Litsyon unta to. Kaya kato imo iyaan nga imo ang Ano ito, langit og sudan. Basin. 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 Ko gikuha dami gud siguro sa sudan sila. Mo din ang imo kong bikil-bikilon kay gusto ra gyud ka mo iksod sa kuha. Mangita ra gyud ka lain. Basin naman ko ba. Lamit pa tong sudan siguro sa akong ate. Unsa man imo sudan noodles man dai nimo gibakon sa kuha di ay. Bibihin na to pamili. Kung siya na others kan anan kaon na ayo pangarte. Di ka ba ikaw kanang grasya imo yung naon balibaran nimo. Basig dito sa Davao na nagpakaon nimo og lami. Kay gana ka. Tapa man ka. Eh. Yang ano mamili man ka. Abi man gud na ko. Palit kag lami gud ng sudan gud. Asa Kuha naman di ay. Noodles naman di ni. Ay, mama. Mission asawa yun. Dili ka pwede may gana. Kung unsay na adre, kung unsay na address tong balay, mukaon ka. Kung unsay mong gikaon dito sa inyo, dito ra to. Pag na-address kung pamuyo, kaon ka gway pili. Ha? Mukaon ka gway pili-pili. Nakasagot ka? Ay, ang panghapak ba? Istorya day ka. Lain kayo ka. Nga para niingon lang gani ko na. Imong suduan, mo na ni, mo nang bala ni, wala na ba'y lain? Mura mo kag diyang hagad na sa noodles. Kawa ang daganag kaon. Ay, kaon na eh. Wala naman kay lain, mo naman lang ka ni di. Kaunon, Ikaw ulit, kaon ulit. Sulti na lang gud wala ka ganahan mo anhi diri. Wala ka ganahan mo ulit diri nga ni among sudan perminto. Kayo na lang anak kaysa wala pasalamat kini ka kay inig anhin mo na tay kaon nun. Permintihon ko din mo nagsudan ning ana, bulad og noodles di ay. Perminti gyud ay mo magsudan og ingon ani di diri. Pangita na lang lain bibi. Kung mamili mo gani diri ka ha. Ha, pangita na lang lain. Murag di na ko makaagwanta nimo ba. Pangita na lang lain.